lagi ka lang. Kanya ako kaulat mo dugay kay ka. Ah. Na. Asa man ka adto diay? Nagduda na ko nimo ba? Nagduda na ko nimo. Nagduda na jud ko nimo. Uns. Nagduda na jud ko nimo. Asa man ka adto? Nagduda na jud ko nimo jud. Nagduda na jud ko nimo. Ako sa mga kaniya. Kisa mo nimo kauban? Ako kauban diri ano day? Uy. Ngano ko tulol daw mo dia? Kisa mo nimo kauban? Hindi na ako kaulat kay dugay kay. Kisa nimo kauban? Uy, ko kay hadlo ko kay saan idagan ko ng tubig. Galaki ni no. Tubig. Basa mo ka dire. Jadi harap ko pinangita ng usamos ito. Gahulat ko nimo. Naabot ko dito. Naabot ko dito. Pero hindi ka dire. Nara alangan. Dugaya nimo Basi kanya ka ako. ko. Kisa nimo kauban? Awan ang kay labot kisa ako kauban. Alangan babae, nga babae mako. Kisa mo na. Basta nakoy kauban diri. Kisa mo ni kauban ha? Di kauban diri ay dilapte. Kisa nimo kauban? Ah, basta nakoy kauban. Kisa mo na. Wala kay labot ya. Ah! Usaman. Sikuan mo din ni. Si Mads di akong kauban. Ngano man day? Kanya ra mi gahulat nimo. Kamali man ko. Oh, unsa man? Imo pa kung ano nga na ako. Pasensya na lang. Lalaki. Kay abi na ko. Isa imong kauban, pasensya na jud kayo labi. Tos, lagot kay ka. Sige na, dali na. Pasensya na jud kayo. Ikaw Jod, paring Roy silusan kay ka. Di wala ko kabalo Mads Sa ka. babae ang kauban silos japon. Wala ko kabalo nga. Gani. Wala mo ko nag-ingon nga ikaw di kauban rin ay. Si Kimi pangita, dugay kayo. Tapos ba ko dala untang ice cream mo? Ding itabi. Abi. Ako dalang ice cream. Ano sa mo kay? Sige kag kuan. Sorry lang gud. Nga di ko. Susuri kanina pa ko nimo nang ayaw Jod Mads. Dugay kay ka. Sorry na lang gud. Ayaw Jod Mads. Sorry na lang gud. Suri na ba? Gani Mads, ganyan ako nangita. Ayaw Jod. Sorry lang gud. Diko, diko. Sorry na gud. Ayaw Jod kay siloso kay na. Sorry na gud. Dili ko. Ikaw mo sige ka kung kauban. Dili ko. Ayaw. Kita, imo pa ko pasalinlan na ako lalaki. Wala ko lalaki. Sorry na. Ayaw Jod. Ayaw ko siguro ni Mads. Di ayaw Jod Mads. Akong kuyog. Ayaw Jod Mads kay siloso kay na. Ugani pasalinlan ko niya. Ayaw Jod kay siya ra na naaguroy chicks. Ayaw pag inagamat. Dili ko. Siya Jod na na i-check. Tanawa na siguro na ko asawa nun. Naroon ko dalang ice cream. Ako dalang ice cream. Di ko ice cream, di ko madala ng ice cream. Dali na ba? Dito. Kugusa na lang na siya pare. Kugusa. Ayaw mo dala ni mong kumari lagi oh. Kugusa na para kuanon ka. Dali na ba? Dali na ba? Sige kung mo pasaninlan. Kaya pa kasi Nanganagay kong pasensya no. Dali na. Kaya mga utang ice cream mo. Ice cream eh. Gusto mo na yung dala? Ice cream. May arbi na ice cream, be. So dito tas landong oh. Init kaya dali na. Prisa! Ayaw, Ah, Jod! lagi ni. Ayaw, Jod! Di tagal maghanon jud. Kay ikaw jud kasutsot na akong asawa nga mag-away mi. Ayaw, Jod, Mads! Dari Mads, Ayaw, Jod, to, Mads! Dagan na buntod, Dali na ba? Mads! Wala ko pasaninlan. Dagan dito, Mads! Murag ako may naipit ani trabahoan. Oh, dali na ba? Dito, paingon to buntod! Dali na ba? Sa ko ah. Bili ng ice cream, bibili ng ice cream. Yung lang na, muli na ko. Kaulan mo ng mare. Hindi ka na to. Nakauna ninyo na. Ulit na ko. Be, kung unsa jud kag palanggas imong bana, be? Ano na to, be? Nasi dalang ice cream, be? Allah! Uy, ka ice cream. Nya karon dili man di ay. Kanon man eh. Kanon man tanan pud ni, wala man di sudan eh. Ayaw jud papuliya sa inyo, ha, Mads. Oh, gibinuangan ra ka yun sa ice cream. Ya kanon naman din eh. Oh, dala nagbalik sa inyo, ha. Ato ate mong bana dito, oh. Buton mo ito. Tuad to. Uliunan ako di. Pakaon sa tanan.